Ipayaran naman to. Bayad Gani. naman me. Ya, ato na to dito. Wala na ay pakaulaw lang si Tabay. Venus Flower Shop, delivering happiness. Ayo, may buntag. Ma'am, may buntag ma'am. Kika mo tinuntunga, matutungan. Ha? Asa tagasa kay mo ma'am? Tinungtungan. Tinuntungan bagsalan? Nami diri karon ma'am kaning dito migikan sa inyo ha. Wala mo kitao dito. So ani alang ka namo kay tungod kay imong kuryente karon putlan. Ay tao dito karon ma'am. Pinabayad naman ko. Nay kuan ma'am, duha ka bulan wa bayaran ma'am. Asa? Tatasa, sitasyon. Sa manaw nagsige ko padala bayad. Una mo dito mong grupo ma'am. Dai dali ra ko dai. Yani mi diri karon kay sayang po kayo kay makaadto juga ko office ani. Ayaw sa. Ano dapat? Nami di ako uban ma'am pero ang Dai. kisa may tigbayad di ma'am. Uy, asa man ang magputol as kuryente nagbayad ba ko? Kwarta. Namo di billing diri mo ma'am namo isa ma'am wala na bayaran ma'am. Dili sino may tigbayad oh. DC. Ay anak. Ngano na doble mo ni ma'am? To kay kanang Ay, number 2 to, no? Number 2, kisa may number 2 ma'am. Dito to sa tinuntungan. tinungtungan. Amo ni dito latasan number 2 visitation fee. Mo ni ma'am. Dasuri ko. Ya, sama na to ni ma'am. Ipayaran naman to. Ani kuyog tanunan. Pwede ta mag-istorya ni ma'am ngayon naman dia ma'am. Ito no, kuyog ta. Wala ka kabayad na. Kabayad ko ay kadaan ulan. Sabayin mo, kaysa lang. Ya ka ma'am. Una Si kaysa lang. Karon Pila din na meron nun. Kuha na ako. Kapit libo ram ni ma'am? Karong last 490. 490 na isa murag piwa kog balo kay isa ra ka sibo. Bayad na boss. Wala bayad na, basta mato lang si Duha mo yung number ani ma'am. 1 og 2. Ibili na imong kuan. Kisa yung nagamit sa 1. Amo adit to. Dito. Parto man to kuha dito sa Basig na tinungtungan. Amo ni mo part 2, number 2, oriente. Balik kay siguro. Gani. Ya, ato lang to dito ma'am. Bayad Opo. 908. 8 sa July. Dala man to nako. Ipadala nimo? Asa ka napadala ma'am? Ano? Lison mo na padala ko ma'am. Ha? Lison na mo sig padala din basig dili bayad dito ba? Mas mayo nang ikaw jud mismo. Tara, ito istoryahon kay. Para ma- tagbil no. Para ma-sure gyud nimo nga imuha gyud ang gibayaran. Sure nga. Parto man to kuha tinungtungan. Mo gyud ma'am kayo wala mo nabayad dito ma'am. Atong una kay 62 kung nabayad. Karon 419. 419 ron. Oh. Adri ma'am kay napong resibo isa. Asa ka ma'am? Diri ma. Nadri lahat. Wala no. Kasi birthday ni ma'am. Hala. Dili man kami nagkabubuton ni ma'am, sugo rami. Dili mo kabubuton, sugo rami sa management. Ag sugo dai. Ya, bayaran ni mo ni ma'am para tawagan na mo dito ang tigputol na mo dito. Bayad naman ko pug kwarta diri. Ang resibo nimo, Asa gisa mo to nagbayad sa ako nagpadala mo ko kwarta. Kambyo kay siguro na no. Naman kunting number 2. Kuan di amo ah. Nasa mo ang namo resibo ni ma'am mo. Ay amo lang yung kuanon sir. Kisa kayo nagbayad ato. Ako Jojo biya nagbili no. Jojo. Asa mo nabili? Sige we. Sa big. Si Jojo ataan. Gima tanaw sa nato ma'am ha, kay para mo sure jud nimo din. After ni bayari lang ha. Para tawagan na mo tigputol dito. Nakapadala Ay bayaran na to na. Na dito ang tigputol karon. Dito ilang area, oo. Dito na lang yan sir. Sige, tawagan na namo dito. Wala na ay pakaulaw lang si Tabay. Adi ka mo to opisina pod. Paulaw paulaw. Bayad. Diri ka ma'am. Dito ka mama. Diri lang, diri. Kay tanaw na to ilang manager kung unsa rin. Naman diri ang listahan, diri lang. Ikaw na Atras lang kamay. Atras lang kamay, may go ka. Dong, langga, diri ka tunga. Diri ka ma'am. Kay birthday ba ni mo ron? Gani. Overnight mo? Ha? Bayad na to. Nag-overnight mo karon? Dili ay. Wala. Dito di say. Ano ko bayarin taon mama kay para di ka maputlan. Gani. Sige.
buntag, nailad ka? Ha? Nailad ka? Ang Nailad ka wala? apit. Magpaila-ila dahil mi ma'am, ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AM Bigos Flower Shop. Nami diri karon para maki-celebrate sa imuhang ika-67th birthday. Wow! Kabalo ka kinsay gahatag ani? Aman. Kinsa paminaw nimo? Kinsa paminaw nimo naghatag ani sa imuha? Tagnaa ma, tagnaa. Uyab nimo? Naman siya message, murag admirer maninimo sa tinungtungan. Ana siya nga ihatod daw diri kay nakakadiri. So na siya mensahe man pero usa na ko basahon kantahan sa kanamo happy birthday. Mga tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, ma'am. Malungan. Wala nga, ma'am. Yes po. Yay! Happy birthday! So, sila yung mensahe, ma'am. Wala dyan kayo idea, kinsa yung gahatag, ani? Mangluod yun to. Ang sarap ng parintin ako. Basig si Mayor. So, na siya yung mensahe. Wala ka kaila. Mangluod yun to. Kinsa man dahil nagmahal nimo, nagpangga nimo. Naay, nagpangga nimo, wala. Huwag ka tingog. So na siya yung message, ma'am. Ana siya. Ma, it's a prank. Isa nagtawag ni mo mama. Unta, na-surprise ka. Bisan dili kompleto imong mga anak ug ako. Naami diri nagkahiusa aron i-celebrate imong birthday. Unta ma, nalipay ka karong adlaw sa imong birthday. Amo ang wish nga hatagan pa ka sa Ginoo og taas nga kinabuhi. Kauban si Papa o kami nga mga anak nimo og ako. Happy birthday Mama V. Palangga ka namong tanan. Yehey! Kung dili daw mo hilak man pabayaron. Adi lang po ilak pa, babayaran. Asa man si Bubayad at sugat. dire sir. Asawa sir. Birthday wish ni mo, sir. May murag ikaw may muhilak. Murag hapit na. Anong taon pa? So may mga panghinaot nimo karon sa birthday sa imong asawa. Nagpasalamat ko nga abot siya ng mga tuiga. Okay, labos lang ito eh. Wapay labot sa lain to eh. Ito to lang? Ito lang. Nya kay short ba kay imong message so naay dapat birthday kiss. Birthday kiss. Sige sir. Ay lang na. Agtang naman, ma'am. Agtang naman ron. Sa uban lang, uban. Ala. Oh, mga Mga anak, anak. kasi mga anak. Ka, ma'am. Mga anak. Si sir. Ako ba isa na daghan mo ta? So, ikaw na, sir. Sige sir, birthday wish nimo sir. May mga panghinaot nimo karon Huwag sa ato sila birthday para nimo. maangay, oh. Samala. Ang request na kasi kong mama ta tagaan pagkao daghang katuigan ma happy birthday ma isang pao limutan kumplito ang akong pagkakuan karon pero happy lang gyapon nala Ano, pula na si ma'am. Sa Minggoy, pastry hato. Ikaw sa ma'am. Ikaw sa ma'am, usa si Linggoy. Ay, happy birthday, ma. Kanang hinaot nga, nagkan magkatuigan, maabot sa imuha, ug maayong paglawas. Salamat. Ikaw sir, Minggoy. Ali, sir. Birthday wish ni mo. Sana abot pa siya ganang abot yun siya. Asa siya.
Mora yun na salamat po kayo. Ako, huwag balo po na ni nanay dahil. Kasi nagkuha ni mo. Mura mo kagsipitang mo. Nagka-cake na si ma'am. Nagka-cake. Tino, ma, wapa yun na ba rin imong kuha yung susuroy ko? Ayan na ma'am. Ikaw sir. Waste na mama. Thank you. Oh, kanina uban diri. Mga hini mo sa imong pamilya nga nagpa-surprise ani. Na, wala ni ron. Ay mensahe. Oo. Message mo sila. Oh, sa mo kasulti. Pangit to kang tanan mga anak, mga bisita. Ako nagpasalamat ko nga nagkatigong kita karon akong birthday. Bahala na wala ng uban. Wala na anak talan. Salamat sa inyong mga pasalubong sa akong birthday. Anta, tagaan pa ko taas ng kinabuhi sa Ginoo. Salamat. Nya katala? Kanalang. Nga nag-request man sila pasayawon daw ka. Di man ko musayo. At tubos sa mga Apo apo. na lang, mga apo kay wa nagmensahe. O kani mga apo. Sayawi si Lola go. Hoy. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa